Popoy. Mura man lagi kag nag-uol diha. Kay Pastor Roy. Happy ni mo, Pastor. Ano man? Ako bitawng pangandoy kani adto nga Oh, unsa man imong pangandoy diha? Nakatigom ko, Pastor Roy. Makatigom ba? Mao ba? Ya karon, kumusta naman ang imong kuan? Nakatigom na ka. Kuan. Natigom na nako kung pangandoy oy. May gibangtong nimo. Pangandoy ra man na imong natigom. Aw ay? Siya, di ay na oy.